Nan ako'y nahunahunaan. Ako sad, nan ako'y nahuna-hunaan. Be, ano sa ba na imong nahunahunaan? Maminaw sa imong nahuna-hunaan. Ay, Oh, bitaw! dili. Asa man? Ani na lang mon. Hmm. Maglansis ta ba? Asa man? Mangita kunuhay ta. Hmm. Pero kay nagduda man sila nato. Hmm. Ang atong buhaton. Magbinabay ta. Babay? O magsulop magbabay ba para di ta mailhan niya. Kita may nangita. Ang akong problema, wa may masakto na ako! Sapa dia oy. Na lagi mangita tagpagi daghan dia sa okay-ukaya. Mangita lang ta, ana na lang. Binabay ta. O magbinabay ta o niya. Kunuhay. Hmm. Ang ako ang language. Hmm. Nanitex. Ang akong language. Oh. Pero dili masabtan ba? Mura pag kanang Ay, gikan ka sa gawas! di ka mas gawas. Anya ako tig-translate. Ikay translate. Kana. Ara, pero di ta magpaila nga ang Mm. atong tuyo mo. Tilisa, asa ka ti? Dong, tagadin ka dong. Taga-amo. Lusot po ko ha. Ti! Tilisa! Saan pag yun ko? Palider-leader. Ya, palpak di ay. Una diha. Tingnan ako'y leader. Hinakpan nun tato. Tanawa ron. Iwagin nun tayo na himo. Kapoy na tagpangita. Iwagin. Leader ka buwang lagi. Ahak na tawagan ni. Patuka-tuka. Ya, leader ka ba? Oh, Leader ka buwang. tingnan ako'y leader. Di noon. Ay, manginom sa tayo. Iuhaw na nun tayo na itong trabaho. Di. Bomba oy! Iuhaw kayo! Malumos ka ni. Bumbahan ko kusog kayo. Tula! Tula! Lumos ka na. Sakto na! Ika, di ka minom. Okay. Be, kasat. Ahak ini tawhanan eh. Mao na, patutugag leader. Ingnan ako'y leader, hindak pa nun tato. Kwarta na unta. Oh, porte pang hinayag lihok, murag baok. So, ahak ko tawhan na. Saman, padayon pa ta. Oh, siyempre, padayon ta. Kwarta ko na tong tuyo, god. Anong magagad matandigong? Bahala to siya, huwag mudungol siya na to, bayo, huwag dili. Oh, kita ko, bawa mo ta mangita. Basta, kung kita galing makadakop sa kanting, di na itong tagaan o dako si Digong. Gamay lang ato ihatag. Kita may nakadakop sa kanting. Unsa? Pahinom lang na, oy. Usahay, mawala ka. Saba di ay. Tinuod, mawa ako. Pero nangita biya ko. Di sama Digong nga. Sige lang katog. Hay blaron. Sakto na, ay, sige, bomba, mahurot ang tubig. Hoy! Nakita mo na, Tilisa? Wara ba day? Asa ka to no? Asa ka to sa Tilisa, no? Asa man eh. Kamu ba nangita po mo sa kanding? Oo ma'am. Nangita mi. Kami sa nangita masagmi sa kanding. Uy, pinawak tang mangkalit si Ate Lisa. Basi nangita sa to siya sa kanding pa ma'am. Nangita lagi mi, pero karon sad ba ako na po'y nangita niya. Nakalit lang siya kawagtang. Asa kan si Ate Lisa, no? Waday mo magsabot. Basing nagkuyog to og si Digong. Ha? Unsa may connection nga magkuyog man silang duha? Wa mamoy. Kay si Digong, naibog ni Lisa. Sa kaday, saka lang ka istorya. Paghilom mo diha oy. Ang atong tuyo ang kanding. Wala tay panahon ng char-char. Hoy! Unyor! Ikaw man yor! Dakpan ko itong naging semana. Mo di nawa kag pila ka. Wala ko nagpabaho kay iuwang kong doon manulo. Mo na. Kumpiyan sa dor ka man ko kayo. Nya wa kag hibaw sa litis ron? Kanding? Digto pas rihas, nakabaho na ko ana. Mao ba? Unya, mabuhat nimo ipabuhat ko nimo. Asa to katong pintas ni Boy Basag? Sa iyon.
Unya, way palpak. Siguro abya ha. Tingalig mabalik niya kas bilangguan. Kung mabalik man gani ko, nakasiguro ko na ako na makuha imong gipatrabaho. Maayo. Sige. Sadi pa nato buhaton tabangi ko pagitas kanding. Kay kun makita na tong kanding, maora na'y makaluwas nimo. Okay? Ha? Tana. Na, pangita ko ng kanding. Dali! Dina! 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 Uy, Dini! Din, kate, ganihara na ba ko pangita ni mo? Ganihara ko nangita nimo. Kina ako'y nakitang kanding. Akong gisundan. Sus paglingi na ako amang ka. Di man day ka. Naraman ko sa imong luyuti. Sige raman ko sunod-sunod ni mo niya. Sige po kog lingi-lingi niya. Pag lingi na ko ni mo, nawagtang naman pod ka. Ay sige na, sige na. At least nakita na ta kay atong balikon tong kanding kay murag mao na gito. Pila ko mao na gito ba? Ano dito, te? Lagi tara sa ato man te. Kuya, oy. Manggulis na, bro. Tuma, oy. Kay uli dito, puslan man nga. Naghago na ta. Mangita ko Tuma, oy. Ngunit ako ulod, sus! Naramday mo diha, hanggang gawa mo! Anong nga mo diha pungko? Mahuay, me. Wes kabuang ninyo! Kapoy Gutom kayo. Ay, sige lang gutom! Bago pagi mo nangaon! Nakong hinguli ka! Naam lagi nas junior lagi! Kalaya, bago pa! Huwag mo yung sulting pangpahong! Napriso na ining buang! Una, huwag alam sulti siya nato! Tara, sa may pabo ninyo. Sayo pa, ngita na tas kanding. Hindi na mangaon. Sama mo na. Kapoy, bro, oy. Abi, huwag nagkauli na ka. Tulis imong mata. Tulis kabuang ninyo. Mapaglingi ako nga. Luwa ma mo, di ka mo manggawa mo. Ang sabot na to, follow the leader. Nga hanggang mo mga wa mo. Way buot ninyo eh. Saba day. Nana sa nang imong leader. O ako patoy leader. Wan ha. Nadakpa na to. Patuga-tuga man ka oy. Imo mang ipugos imo gulingon. Nyor. Ka na mong tulo kinsam gyud kay angayan namong himong leader. Ngayon ang tanit pahak. Saan man mo ama si buot? Kay angayan? O kana. Ako gyud ay. Ako gyud. Nawa, butar si Junior. Ha, di ba? Ako'y leader. Saba di ay. Ako'y angayan ba leader? Ikaw ba? Asa may angayan mo leader digong? Ang nga ka mo, leader. Pero lungki ka mo lakaw. Saba di ay. Sama ni mag-away naman ng buang. Buhi na. Ayaw din. Magbingita tas kanding. Oy. Unsa mo diha? Oy, Noy. Unsa mo diha dili sa inyo? Hapon diya. Unsa inyong pangita kanding? Oo, kanding. Nasibaw di ka na, Noy? Oy, kanding di ay yung pangita. Panahon pa maning Marcos Navarro sa kol. Ha? Ano unsa? Panahon pa sa kul. Ang kanding di nyo na basta-basta madakpan. Kung wa ang diamante o ang balde. Diamante. Naibaw ba mo kung saan ang kanding ang inyong gipangita? Kay unsam din ang kanding Noy. May mo bagtuganan minimo ana Noy. Ha! Ang kanding di nyo na madakpan diri. At ito nyo madakpan sa langob sa Karagala. Ha? Karagala. Asa nang dapitang karagala Noy? Dito sa layo. Ang kanding di nyo makuha kung di nyo makitaan ang balde o ang diamante. Kaya nga no? Ngano? Ngano din Noy? Kaya ang kanding malibang og kwarta. Ang kanding dili malibang kung wa ang balde o ang diamante. Mga bobo! Noy! Wata sa amin Noy! Kadiyot lang Noy! Noy! Wata sa amin Noy! Wata sa
mi. Sakit lang. Naghabi mi. Pangutana ni mo. Kanding. Malipag kwarta. Ha? Unya sa may problema na to ani. Baldi man sa gikinahanglan. Baldi. O ang diamante lagi ko. Mo importante na to ati. Pagitaon sa na itong baldi ani. Langob sa kargala. At na to dito madakpi ang kanding. Masis na bundok na siya. Nanay langob sa bunok. Hanggaw na ni mo oy. Taka ng kagsulte. Tana oy. Useless yung pagitaan din he. Di mo ito madakpang kanding ni he. Kay tuam des bukid sa kuan. Langob. Kargala. Mo ti sultis tiguang. Kada kung tinuod ang gistorya sa tiguang. Tinuod lagi to. Kay karaang tao to. Tara oy. Wa tay mahimo din he. Mao jud to ang gidescribe ko basag ba dako. Brown dakong itlog. Sayang nga oy. Tinuod yung kapitana. Maugid to. Nya, ano nga man ninyo dakpa? Inyo to tong gitrap. Giali-alihan dito sa unahan. Inyong gituyukan. Ano ninyong madakpan? Na si Kiko ako naging gipatuyok. Pero ang amo nadakpan lain nun ang katong nangita. Ginawa man siya kalit. Nawa jud kalit ang kanding. Oo ba? Sayang nga oy. Sayang yun. Sagdi lang tita kay makit-an kita nagbalik ron. Di kita na lungan. Hantod atong madakpan. Kini magus Kiko og si Jingjing. Murag gikan party galuya. Murag ka og lamaw gikan. Sagdi lang. Ako'y mangunay ana. Tao pa lang nayo. Kanding ay ninyong gapangita. Gabudlay-budlay lang mo. Pikat ninyo. Kung makita ito ninyo. Nay, Kadyo sagod. Anong mahibaw man ka? Diin man ka nasayod, ana, mahitungod sa kanding. Waday mo ana may kibawa ng kanding nga bililhon. Ang kanding na malibang og kwarta. Tinood ka, Noy? Malibang ang kwarta. Ang kanding. Sa kita? Malibang og kwarta? Ang kandi? Butoy, mauman to istorya niya. Yung makuha ang kanding. Kung wa ang baldi o diamante. Pikat ninyo. Unsa magtuhana? Halati. Dili ko no makuha ang kanding kung wala ang baldi ug ang katong jabante. Sa miyabot pasabot. Mao, makapahibong kaayo. Pirmiro, ang kanding malibang og kwarta. Ikaduha, dili nimo makuha ang kanding ug walang diamante ug ang balde. Ang pangutana diha, ug asa na to makuha ang diamante ug ang balde? Maupod, no? Tinuod siguro to iyang istorya. Kay ngano malibang og kwarta ang kanding. Unya nganong gioperan ta nga 500,000 kadako na ana. Unya siya nag-istorya. Dili jud ni tanghaga. Tinuod jud ni. Noy! Noy! Wala ka sa gabi, Noy! Stop! Stop! Dali mo! Pinapoy dito sa kita! Tutok mo na kayo! Kak! Kadyo sa kape na ako nakita ang itong kanding! Dili! Maudi ay gitanyagan tag dakong kantidad kay ang kanding malibang og kwarta. Ha? Malibang og kwarta? Tinuod ka, Kap? Oh! Luwi! Dahil naktiguang nakasulti na mo na ang kanding malibang og kwarta. Pero dili makadakpa na to ang kanding kung wa ang baldi og diamante. Ato ang paso ng tiguang ug asa na pangita ang baldi og diamante. Dali!
Tinuod ba ka itong sulti sa kuwan? Tiguang? Kamu, sa may inyong kuwan? Tinuod siguro boss eh. Ano na agad? Ngano gibungatan mo tag 500,000 kanang kandinga. Tinuod siguro nga malibang nagkwarta. Tinuod, no? Sakto ginagsulti nimo. Sakto na. Kay nga nung nitaniyag magyud ang katidara, pagkadako ng katidad. Tinuod na. Uy, ahos! Naunam ka diha. Lakaw nga riba. Lakaw nga rin ka mag-meeting ta. Ngayon, astan. Di ka na mo i-appeal ron. Pura ba? Saba di ay. Sugot ko. Meeting ka. Pero, ako'y leader. Ay, napakisigot ng leader. Ang may na itong buhaton. Ang may na itong buhaton, no? Pangtanong tatong tiguang. Ang problema, asa sa ito nagpuyo itong tiguang, ha? Huwag mo ideya, asa ito nagpuyo? Ikaw, pahag. Atong pangitaon sa pardo. Gikas ta bunok, karon abot sa kagpardo. Nahanggaw ka naman tingali. Taka mo lang kag tabi. Huwag ka mapasmodo. Pasmugod taon. Ako nga nakahurot sa pagkaon. Awa kayo na magtambal. Ay, ikaw! Asa ba, boy? Asa? Uy! Asa mo? Ha? Tiguan na mo ato. Tiguang! Tiguang ko na yan, Ton! Puro kokoyong, pi! Mga ito na mga kaupaw. Nagitawan mi sa mo ang part 14. Atang-atang ninyo mga kaupaw, no? Next week, part 14. Shout out! Hey, Michelle, Yule, Get Wilson, Ayaw na, mahal lang yan. Amo ba? Shout out mo diya. Budas, shout out Budas. Shout out. Shout out ko taga Pagilaktan. Pagilaktan. Wala makilan. Shout out. Maris Alcaprinay. Ah, dito tas view oy. Mula kita ka sa Amerika. Salipong ni. Guys. Kapoy ni among gibuhat ay. Away makatupong na basta teamwork na jud ang team. Mao gyud una. Balabuan man. Nabala sila. O sa ato nila sa limited yang tututo, jago to niya sa tanan-tanan mga pamilya. Shout out ko sa tanan ako mga igsoon. Tanan ako mga pagkumangkon. Taga Alimango. Diara ang aktor, diara. Ako'y aktor ay. Hala.